Dialogo sa pagtuo, tulumanon nga magtugkad sa mga doktrina sa nagkalain-laing relihiyon, aron mo tumaw ang kamaturan. Dialogo sa pagtuo, gawas nung paghiskot alang sa tadang mosalbot. Itulong ko ni Pastor Binasahan, matupad ni Pastor Binasahan, dyan, ayaw kurang busa ang material nga pagsabot sa spiritual nga pagsabot. Busa, ayaw kurang busa. Ano ikurang bus manimo? So, karon hindi man ikurambos. So, nagtuman mo sa kalawa sa ni Abraham nga espirituhanon, nagtuman mo. Kung kanan, sa pagtuo ni Abraham, si Abraham nagtuo sa Diyos nga amahan, kami po nagtuo kisa mo amahan sa pagtuo, si Abraham, nga naman, kaya siya nagtuo sa Diyos nga amahan. Yeah. So, si Abraham, mutuo ka si Abraham, kanato, ay naman itawag sa plutra. Nagmisay siya sa mga gibili sa Ginoo. Kasi dili, wala kayo mabasa na. Ay, kapatagka ka man lang. Wala kayo mabasa na. Ay, kayo, lagi, kaliwatan dyan, lagi, ay, yan eh. Spiritual na pagto, di ba? Tundan ko, di ba? Wala kayo mabasa nga sa panahon ni Abraham, doon ay gidiling nga pagkaon sa manang baboy, wala. Kaya lagi mo nga, mahilig mo, lagi ko na mo, kung lagi, mahilig. Mabto na. Ha? Alam mo, nagsabot. Dili. Mag-iskutag espirituhanon, sundo na to nga kita masumpay-sumpay hangtod sa katapusang panahon ng iglesia. Dili. Ayaw nga na aking. Lain naman na. Ayaw isumpay-sumpay kaya kung nagsumpay-sumpay pa na wala untag at todo si Kristo ng iglesia. Uno Tesalonicos 14 nga mag-aawaton ka mo sa iglesia sa Judea. Sama to, Christianity. Christianity ang gipasabot ni Pablo, sakto tayo. Tato pa. Sakto, Christianity. Sakto ba? Pasabot na to. Christianity ba, sakto? Christianity, di Christian man ko. Kaya ito mag-Christianity niyo. Si Abraham, Christian ba si Abraham? Ayun na sa, anong ganyan sa uno Tesalonicos 14. Awaton ka mo sa iglesia sa Judea, kapag ba akong sundo lang mga Judeo, espiritual mo din, sama sa mga apostoles. Kamo, magmawaton mo. Diba? Pero, magmawaton ba mo? Sundo na to ang gibuhat sa mga apostoles. Apostoles? Katulad yun ang apostoles, nagwali man sila sa mga unti, mga hentel, so nakanbit sila sa Christian. Unsa man na... Isa. Unsa man ang nadawat, pagtulungan sa mga hintel, yan lang dawat, ikan sa apostoles. O di man. Gusto ka makibalo? Pagtulong, ikan sa audio, okay? Ay, dili! Akong basahon na. Sila dayag. Ito kasi, ako, pag una magsaysay, ay, aray ka magsaysay. Sige. Okay, kanang ganyan na, ang balik ko na, uno si Tesalonicos 14, mag-aawaton ka mo sa iglesia sa Judea. Ang ipasabot ni Pablo, katong mga apostoles nga gitudlo kay Kristo. Karon ang mga hintel nga nakadungog sa mensahe nga tikan sa mga apostoles, mao to sundo nato, kinsa matong sundo nato, ang pagtulong gikan sa apostoles sa mga Judeo. Diba? Okay, karon. Kay mag-awasan man ta, wala tayo lain nga magkuha na ta. Nahaya na to. Kay mag-awasan man ta, lagi niya man episode 19, dili na ka mga langyaw. Kanang gingon niya, di na malangyaw sa ato pa, katong mga spil, di na mo langyaw, sakop na mo sa iglesia, sa pagtulungan sa mga Judeo, sa apostoles. Karon kaya di naman langyaw, kay na naman ta, nasakop naman ta, kay nahimong itong mag-aawaton sa iglesia sa Judea, atong sundon sa apostoles, unta may mga pagtulungan sa apostoles, ilang dawat, di ka niyang Kristo. Muna ka. Dos Pedro 1:21, nga, si Kristo maang panag-ingan. Si Kristo man panagingan, o sila musulod sa laka, nga ito pagtulungan ni Kristo. Asa man nakuha pagtulungan ni Kristo. One city, ang akong pagtulungan, di ka samahan. Kung sa'y pagtulungan samahan. Makita na ba, kung sa'y pagtulungan samahan. Okay, atong bakaon na sa Salmo, 89, versikulo 34. Ini nga tugon, nga, mugula sa mga binausbon. Usa man niya tugon, Deuteronomy 4:13, amaw ang kapan nga bato na pulong sugo. Ang pagtulungan magawaton, ikan samahan na gitulo ni Kristo. Kasi Kristo, wa niya ni aron sa pagdimo, bago nga mga sugo nga mga wan. Nga kundi lagi ikan samahan. Diba? Karon magawaton man pa karon. Nagingin man ang episode 19
nga dili na kita mga langyaw kung dili sakop na sagat katigulungsod nga iya sa Dios. Kano kay sakop naman ta wala day kalainan gisulti dire sa Deuteronomy 6:7 nga nagingon dire ako basahon dire ha Deuteronomy 6:7 naro wala kalainan sa episodos ada sinili diskuta ka sa Pablo na dire ha Deuteronomy 6:7 nara city size ang basahon na kay ikaw mawag katawan nga balaan alang ng yuba nga imong Dios sa imong nagpili kanimo aron mahimo iyang katawan nga iyang panagyahon katangan sa katawan anay ibabaw sa naong sayuta kanang pulong sa naong sayuta ibabaw sato pa langkob patubok kalibutan o karon ang itandi nato din na episode 19 sa busa karon dili na kamo mga langyaw o mga dumulong kundi mga katigalungsod nga balaan nga sakop sa panibalay sa Dios naroon na kayo nga kita mag-awaton sa Maudio na apostoles, ang gitulo rin sa mga apostoles kita ng Kristo. Ang gitulo ng Kristo, kita ng samahan. Diba? 1:17. So karon, kung iyong pagtulungan karon nga wala mag-awaton, lain na Domingo ka, dili na ka, adig mo ka matawag o ikuan, kining espirituhalan ng Diyo. Kaya yung pagtulungan lain man, wama ka nakasunod. Wama ka nakasugay. Diba? Episo, ang baka Andre Pilipos. Pilipis 2:11. Naging Andre. Usa, hinumdumin ninyo, kanya itong panahon na kamo mahintin sa lawas, ipanganlan nga mga walay circumcision, niya itong nagtawag sa ilang kagalingon nga mga circumcision. Sa unod, pinaagi sa mga kamot. Hinumdumin ninyo, niya itong panahon na kamo walay kalabutan ng Kristo na igawas kamo sa kapilingan sa Israel. O dumulong nga pagiksad, may tungkol sa taas sa Diyos. And dinni sa kalibutan kamo walay kaluman usab na walay Dios apan karon pinagi kang Kristo Jesus kamo ni kaniadto may layo karon ikadulo pinagi kang Kristo kita gipadulo ang Kristo kita mahinton mo nga mag-awaton ta sa Diyo hello sige para yan na kaya mag-awaton mga sa Diyo ang atong gisunod nga mahudyo katong magtiserdo ni Kristo gikan sa apostoles ina naman ang kaluwasan asa gikan sa Diyo Roma, Juan 4:22. Ang kalawasan nagikan sa Diyo, ang ipasabot ni Diyo, ni Kristo nga Diyo, ang mapostol nga gitudlo, dili ito Diyo nga mga walay Kristo. Kay Kristo man to. Pero sundon na to, pato pa, ang gitudlo rin ni Kristo, ikikan sa mga wala. Nga, mao katong sa matong sugwa, ala pulo sugo, alam na nakasikasin mo ng espirituan ng Diyo. Kaya nga nung gitawag sa espirituan ng Diyo. Dili, dayag, basahon ako diri ha. Naraw, ang tinuod ng Diyo, espirituhan ng Diyo. Wala rin diskutaran katuning mga nagsunod ng apostoles na da. Ang basahon diri sa Roma 2. Ang basahon na. Roma 2:28. Naging ano? Kay ang usa ka tawo dili tinuod ng Diyo, kulang iyang pagka-Diyo anara sa dayag na panagway ang tinuod ng circumcision. Dili ang ana sa dayag sa lawas. Ini bersikulo 29. Kay ang tinuod nga Hudiyo maog kadtong Hudiyo diya ika kinasuluran sa iyang pagkatao. Ang tinuod nga circumcision mao'y usa ka butang nga iya sa kasing-kasing espirituhanon. Ug dili sumala sa litra kasugsugan. Mao ni tinuod nga Hudiyo, mao na nga ang stay itawag ni modernong Israel kay ano, nagsunod man gapon sa pagturunan sa mga Hudiyo, mga apostoles. Dantayan mo sila sa bado, wala gyawala. Ikanado, wala mo kayo Domingo sa panahon sa mga Udiyo, wala may sa Sabat Keeper ay Sunday Keeper na ito. Sabat Keeper ng sila, kaya Udiyo mo sila. Diba? So, ang nigawas ng Domingo, nga gipalupaw dito na panahon ni Constantino, nga ni Juan, wala na, kaya nga naman. Anahon rin ang Mateo, ang Mateo 24 ha? Itago ang iso ko? Mateo 24:20. Mira. No? Itago ang iso ko. Versikulo 20. 20 lagi. Pag-apo ka mo, unta inyong pagpangalagiw. Sa ito pa, panglutoson sila. Ila ni hadong na tingtug na, sa adong ay kapahulay. Ito nga ni Sos, yan na pang adong pahulay. Kaya mabuti panahon tayo nga, kung may tabo na sa inyo, nga bilihan pa ka ng ma-abtan, may tabo sa adong pahulay. Sa ito pa, ang adong pahulay, pilong yapon. So, wala na yung diskutan diri, nga ang Sabado na yapon, nagpadayon kay kita naman ng Sos. Wala karon nga, ang atong sundon,
kung mo tang espirituhanong Israel, ang gingon ni Kristo, iya sa Juan 7:17, 16 of 17, akong basahon dre. O Jesus mitubag, ang akong gito, dili akong kaugalingon, kundi iya sa nagpadala kanako. O nakitulo ni Jesus, mabi nang inanda ni Kristo matang adoy paulay, di ba? Mabi na nga si Kristo nagtuman Japon sa sugo sa man. Mabi na nga, di na kinahanglan mo sugo si Kristo nga. Ayaw panimbang distress, kaya gano, usara ang magbabalaod. Sa Santiago 4:12, di ba? O na nga, nagtuman Japon si Kristo. O na karon nga, ang Seventh Adventist, na nagbantay Japon sa gitulo sa Kuan Biblia, kaya sa gipang Kuan Tama Apostoles, itawag matawag espirituhanong Israel. Kaya gano, ini nga bundok, maaman ni mo tapos sa maing balita, diri sa kalibutan. Pagkaon ako ang modernong Israel. No? Dumduman ako, ang Israel, wala nito kang Kristo, gamay ragid kayo sa panahon ni Kristo, di ba? Wala yun. Okay? Hindi sila mudawat. Atong basahon diri ha. Ngero. Isaiah 27, modernong Israel, gitagna. Sa kaulayang mapanahon, no? Nga mao yung mutapos sa minsay. Sa mga dalita. Ngera. Versikulo 6. Sa mga adlaw nga umalabot si Jacob, ugamot, si Israel. Dili ni Israel nga literal ang ipasabot. Dahin ko. Kung saan sa dili literal nga Israel? Hindi, basahan na ako, basahan. Basahan mo, basa. Saan nga chapter of verse? Isaiah 27:6. Sa 26. Dili na literal nga Israel lang, matod nimo ha. Dili literal nga Israel nga kay ato ni literal nga Israel, dili mo nimo tong Israel kang Kristo. Ay, ato na trisapon noon, kung tanawang tag gabut-but baka. Oh, basahan ako. Basahan ako ha. Dili ni Israel na, ako na yung kamatulan nga Israel ni mao ang sibilya din mga modernong Israel karong panahon na. Basahin ako, basa. Sa mga adlaw nga umaalabot si Jacob, mugamot. Sa Israel, mamulak o mamutot. Agap nila ang naong sa kalibutan. Sa Ulo ito ko ang yug mo. Unsa ko no? Ang kalibutan, pagapunon sa bunga. Ang bunga, presenta ng mga minsay na nagsabog sa imbata sa buong kalibutan. Kung ato ng literal, ang literal na Israel, kung ato ng literal, kinsa may Israel ng minsay sa kalibutan nga si Kristo. Hindi siya mudahot ang Kristo. Diba? So, klaro kayo, kini siya, nagpagla sa umabot ang Israel kaliwatan nga mao mo tapos sa minsay. You know, mao kini ang nagtuman sugo atong basahon diri ha, sa Kuan. Kana ba? Ini sa ining pinadayan 14. Mao ni siya ang katapusan nga mga atong panahon karon. Nero. Tulo ka manlunda. Ug nakita ko ang lain manlunda nga naglupad sa taluwalat sa kalangitan kini siya gidala. Kaya sa walay katapusang maing balita, nga ginantalag na to sa nagpuyo sa yuta. Anang kanasuran sa banayan, pinulungan ng katawan. Hindi nga, wala ni literal. Mao ni ang giskutan nga, ang manulunda maong katawan mula sa libutan ng mintay. So, kinsa man ni, wala ang giskutan ni. Ang nagbantay sa sugo sa Diyos, nga mao ang babae nga gidumtan sa dragon, nga mao ang yawa, kinsa ang dragon. Mao si Satanas nga nagdumot sa babae, kinsa ang babae, mao ay iglesia, nagbantay sugo at ang utara. Kinsa man ang iglesia nga nagbantay sugo. Nagbantay sa napulo ko sugo. Atong anong sa balik to? Unsang iglesia ang nagbantay sa napulo ka sugo? Ang iglesia, kaning kasuguan ng Diyos kita. Gisulti ba na sa imong gibasa? Gisulti ba sa imong gibasa karon nga napulo ka sugo? Wala ka nagsulti. Gidugangan din mo. Sige, gidugangan din mo. Sugo. Nabantay, nangyayang mo ko. Nagbantay sugo, pero di wala yung napulo ka sugo. Bato sugo. Ayaw dugangi, mangilad man ka. Brad, ayaw pangilad, Brad. Kung sa'yo mabasa, isulti, ayaw dugangi. Wala ko na yung napulo ko sugo. Ikaw kaya agad yung nakarecord ba yan eh? Nag-record, ang yun nila ka. Wala ko nagbito ka na ba? Napulo ko sugo. Nag-record yan eh. Dito ka ba na, wala ka na yung napulo ka sugo. Mao si Satanas nga nagdumot sa babae, kinsa man babae, mao ay iglesia nagbantay sugo at ang utara. Kinsa man ang iglesia nga nagbantay sugo. Nagbantay sa napulo ko sugo.
Atong kaman sa balik to. Unsang iglesia ang nagbantay sa Napulo Kasugo? Ang iglesia, kaning kasuguan ng Diyos kita. Gisulti ba na sa imong gibasa? Gisulti ba sa imong gibasa karon nga Napulo Kasugo? Wala, nagsulti. Gidugangan din mo. Dili, maraming ko basa. Ani na agdaalang sa mga pagkamainantuson sa mga balaan o sa mga nanabantay sa mga subo sa Diyos. Unsa may subo sa Diyos? Okay, ang bataon. Ang subo sa Diyos, wala gilaing gismipan. Ang Napulo Kasugo. Sa may, mo, Wala na kayo dugang aning kuan. napaon ta, pero sige, padahan na lang sa mong kwan. Sa mo iribata na to. May sayop. Ay sayo. Aso ako nakita. Pinakauna kani paggamit mo sa unang Tesalonica 2:14 sayop man eh. Unsa may sayop? O sa imong pagtasit aning magmaawaton kamo, sa asa kita nagmaawaton? Sa iglesia sa Saudi, unsa nga version imong ibasa ang Bible? O Tesalonica 2:14 magka, sa unsa man ni siyang raso nga nagmaawaton, unsa may inong danga, unsa may giawat? Iglesia sa Saudi, Ang Saudi, Maudi na. O lagi, unsa may nahitabo sa Iglesia Saudi nga ilang giawat? Kaya nga pagturunan sa Maudi, pasabot ka mo nang dili mao. Alang-alang, magingon ka nga pagturunan sa mga anti-Kristo katong Maudi, di Maudi ba? Akong basahon na kung unsay gipasabutan, na program ng gudin yung sentido contextual God. Akong basahon. Mga igsoon, ang nahitabo kaninyo, sama sa nahitabo sa mga iglesia sa Diyos sa Hudiya. Kung sa nahitabo sila sa man sa asang bahina nagmaawaton. Sa mga magtotoo ni Kristo Jesus, gilutos kamo sa inyong katigilungsod, ingon nga ang maing balita. Lahi na version ni mo, lahi. Gusto ka ng King James Version? King James, basaha. Atong basahon sa King James Version. King James Lahi na nga version ng imong gibasa, di mao. Dili mo nga version. Pasabot ba kay dili mo nga version, lahi na og ka ng meaning. Sige, basaha lang sa King James. King James, manawag isubay. Sige. King James, ug asa dapita nagmaawaton ha? Unang Tesalonica 2:14. Basahan na imong kwan. Andre, 2:14. Kay kamo mga igsoon, maosin mo ha? Nahimong mga mag-aawat. Nasa nimo. Mag-aawat sa mga iglesia sa Hudiya nga iya sa Diyos. Nakita na. O nga diha kang Kristo Jesus. Kay kamo nag-antos man usab. Ayaw. Nag-antos man usab sa samang mga butang gikan sa inyong mga katagilungsod. Maingon sa ilang giantos gikan sa mga Hudiyo. Nga mao ang nagpatay. Ang pakata na karon. Ang SDA ba ginutos dag mga Hudiyo? May day, wala. Wala. Karon. Ang sentido kontekstual sa unang Tesalonica 2:14. Nahimo silang nagmaawaton sa Iglesia sa Hudiya kasama, sa samang mga butang gikan sa inyong mga katagilungsod, maingon sa ilang giantos gikan sa mga Hudiyo. Okay. Sa samang butang. Karon, kamo ba? Nag-anto sa samang butang gikan sa mga Hudiyo, wala. Okay, tubagol dyan ako na. Tubag ako. Kining iglesia sa Hudiya, gilotos, nga ilala pong isig ka Hudiyo. Katong mga Hudiyo dili mo dawat yung Kristo. Akong pangutaan na. Ang kanaba imong giingon nga nagmaawaton mo sa ila, kasama bang butang o dili? Kan butang nga pasabutan ang pagtulog ang sa Hudiya. Tubag ako tarong tubag ko na ako pahay sa tingog. Gusto man ako tubag, tagay ko sa kaminoto ang mutubag ko. Sige. Ini siya, mga iglesia sa Hudiya, mao ni ang gingan ni Pablo nga sa mabutang nga kining mga Hudiyo nga ang pagdawat nila kang Kristo
iloto sila sa ilang katigalungsod. Kaya may mga Hudiyo nga dili mo to. Oh. Ang kining mga Hudiyo, kining mga hinter nga taga Thessalonica, kung unsa among ninyong madawat, sama na mo, inlutuson yapon mo nga, sama sa among giantos. Nakuha ni mo. Oh. Yung pangutan na apil bang hindi. Wag ko na ingon nga apil lang hindi. Ay. Kung kami na sa, maabot tayo ni siya, paminaw, nga, maabot ang panahon, nga, ang hindi, lutuson na po, tingnan o, ang sandilo nga balaod, maabot ang panahon, sumala sa tagna, sa pinadayag, sa prophecy, nga ang balaod nga Domingo, nga, ibalik na po aron sa paglutos. Dili mao. Dili mao. Ano man? Dili mao. Dili mao. Anon kanya to, dilutos, ipamatay sa mga Romano pagano, nga, sa panahon sa unana di hangtod 200 years kapin nga lutos. O, iusap ni Constantino, ang balaod nga san... Ha? Dili mao. Dili mao. Lutos, kami na sa. Ayaw pangilad. Kristohanon, ha? Ayaw. Awat sa kang Kristo. Pero Ay. kung sana, apil bang ito Ayaw pangilad. Ayaw usba ang sentido kontekstual sa Biblia. Mao na naka-diferensya sa SDA. Kaya unsa gingon sa Biblia, usbo niya yung interpretation. Ano, usba nga? Asa nakausap. Ingon dere, nagmaawa sila. So unsa nga hinungdan? Sa samang mga butang na sila nag-antos gikan sa nakatigulungsod. Kung mahitabo na sa SDA, ang mulotos ninyo kung sa inani mga pagi, Pilipino rasad. Sa unsa yung Pilipino rasad. Unya, ang unsa yung dere sa gulong sa katigulungsod gikan sa mga Hudiyo. Mga Hudiyo mo saan ka mo? Kami SDA. Gilotos mo? Ay, sa ikapito, asugo. Ay, dali. Ayun na, sa lagi. Wala. Mang ka nga, abaton, lagi. Wala ni gilo. Nag-awat niya, nagbantay niya po. Nagbantay sa aday pa. Kitag na, pati 24 nga dili, may abaw sa aday pa. Isa. Sabo pa, naday Kristiyano nga, mabuta panahon nga lupos nga dili. Akong pangutana karon kaning naitabo sa unang Thessalonica 2:14. Gilotos ba sila tungod sila pagkabaptiser? O dili? Ito sila kanato, kato rin sa manitong mga kwato itong sa kining, kami na sa unang Kristiyano, sa first Christian, itong panahon na. Sa 100 AD, gilutos naman sila itong panahon na. 100 AD? Sino naglutos sila? Kami na sa 100 AD, hangtod sa 313 AD, 200 years katubig ang lutos. Kinsay naglutos nila? Sila ang lutos nila. Inato, kami na sa 70 AD, sa panahon ni Emperor Nero, ang mga Kristiyano, na nilukop na diya sa... Ako pangutana. Lain nga mga kwata, kami na sa, mapayog katubag ani. Wala, pangilan ba? Ha? Sa Apostol Pablo, gilotos, gipatay ni Nero. Siya naglutos, Roman Empire. Roman Empire, karon. Kami na sa, Si Nero ba? Roman Empire, si Nero ba Romano o Hudiyo? Dili sa Hudiyo. Dili Hudiyo. Sumabasa, kasi nagluto sila, Hudiyo, Romano. Ang lutos, Hudiyo nga. Hudiyo. Karon, kay giluto sila sa Hudiyo, unsa mahinungdan anong sila giluto sa Hudiyo, tungod sa Sabado? Dili tungod sa Sabado. Tungod sa Sabado, ha, paminaw. Kung gano'n nino? Katubaga ka kong tanong. Mangilan ka Lutos ang mga... Katubaga kong tanong, sige. Yan ang Sabat Keeper naglutos kinato. Sabat Keeper naglutos. Sabat Keeper katong matawhana, dili mo to kang Kristo. Ayun, matainungdan. Kami na sa Sabat Keeper. Tagong tugon. Sabat Keeper nga apostol, nagbantay rin pahulay, o ang mga Sabat Keeper nga anti-Kristo, mao na naglutos. Karon. Mabasa ba diri sa unang Thessalonica nga gilutos sila tungod sila pagka-Sabat Keeper? Naging umalay ko ba rin sa wala ako nagiwana. Ako nag-isay-say mo sa bagong tugon. Wala klase ang Sabat Keeper, kami na lagi. Ang anti-Kristo, nga wami to ang Kristo, ang Sabat Keeper sila, giloto sila ang apostoles. Apil lang kwan. Except ni Pablo o ni kining
Pedro, kay nalutos man dili man sa Diyo, kundi dito na sa line ng mga nasod, sa mga hintel, sa Roma o si kining sa Babylonia. Okay, ay sa Roma, no, nalutos si Pablo o si Peter. O niya, ang naglutos, iiskutan din sa uno sa Thessalonica, ang pasabot si Pablo, na kami, gilutos niya sa among tama, sa among katigalungsod. Wala nagsulti sa po Pablo nga, lutoson mo sa Udiyo. Ang gininibidyo bre nga, Ulo yung Hudiyo. Kakao ng Hudiyo dire? sabi mo sa, ang Thessalonica man yung lugar, ang basahon na doon, no? Kaya mo mga iksoon na himong mag-awat sa Iglesia sa Udiya. Okay. Diyos o biya kang Kristo Jesus. Kaya mo nag-anto sa samang mga butang gikan sa inyong mga katigalungsod. Okay. So kining mga butang at katigalungsod nga, usap ni, kining mga tao nga ning dawat sa pagtuluan ni Apostol Pablo sa inyong lugar diri sa Intel, na po yung mga Intel nga mulutot ninyo nga sa inyong pagdawat kinamo. Okay, sumpay. Ha? Butang nga inyong katigalungsod, maingon nga ilang ganto sa mga Udiyo. Kinsa man ha? Ang mga tao nga katong nidawat sa mga apostoles nga ilang gantos gikan sa mga Udiyo. Kinsa man gikan sa mga Udiyo ang ipaglutos. Sama nila mga apostol. O mo na lagi ipasabot ni Apostol Pablo. Yang sulat nga to sa Thessalonica. Okay. Karon. Taado pa naging mo magawa aton man ng isde iya sa Iglesia sa Udiya ang gimin ni Apostol Pablo katong mga Iglesia sa Udiya nga mga apostol nga nagsulti may tungod kang Kristo. Okay. Karon. Duha ka klase ang sabat keeper nga giskutan sa bagong tugol nga nabantay sa sugo o unsa sa sugo sa tanto igpangulay o napos wala nabantay mo ning Antikristo. Ang gitagan ni Kristo sa Mateo 24:14 nga ang inyong pagpangalagyo sa pa ilutuson na ang mga Kristiyano gitagan ni Jesus. Ako pangutana karon. Kasi ako pumayag ganina, ako pangutana karon muna po. Kinsa man sa mga Hudiyo ang dili sabat keeper nga imong gipasabot? Isang oras dili sabat keeper. Ingon mo ka. Katong mga sabat keeper sa dire ang ano ba, nag-ingon ka nga ang mga sabat keeper nga kanang kuan gilotos sa mga Hudiyo. Sa kanang mga dili sabat keeper. Ako pangutana karon kay Hudiyo man kay naglutos dire, sumalan ni Apostol Pablo, kinsa man sa mga Hudiyo ang dili sabat keeper. Sila ka lang mga sabat keeper, mga Udiyo. Sabat keeper ang manlulutos. Uno to sa lika, sabat ka rin, ang gisultian ni Apostol Pablo, ang mga tao nga minggawat, lutuson mo sa inyong katigalungsod, nga taga Thessalonica, nga maingon nga gikan sa Udiyo. Ato pa, kamo nag-ambit nga gikan sa Udiyo, sa mga apostol, nga inyo pong masinati, unsay masinati sa mga apostoles, nga lutuson ka mo, lutuson sa inyong pagdawat ng Kristo. O na puntong ipagpasapot. Sila, dahil mo man silang mag-awat o diyo mo, nang lutuson sila, karon kami mga... Ala, dili ginamao! Ha? Ayaw, dili ginamao! Ay, basahan to. Basahan o ba? Di ginamao! Oh, sige, basa! Basahan o ba? Huwag mo nasabti ang ulo si Salika 14. Basa! Mga iksoon. Mga iksoon, ang gisulti ni Apostol Pablo, mga hintil sa Thessalonica, na imong mga mag-awat sa iglesia sa Udiya. Kinsa may iglesia sa Udiya? Lain, ang katong mga iglesia nga minggawat ang Kristo, mga Kristoano na. Okay, masumusunod ni Kristo, nga iya sa Diyos. Okay, diya kang Kristo Jesus. Kay kamo, kita gina na Apostol Pablo, Christian! hintil sa Thessalonica, antos, manusab, kasamang butang gikan sa inyong katigalungsod. Ato pa, sa inyong pagdawat sa mensahe, gikan ka na mo, lutusan mo sa inyong pong lungsod sa Thessalonica. Kinampo yung nagadawa, di ba? Sa inyong katigalungsod, maingon, sa ilang gantos, gikan sa mga Udiyo. Muna maingon nga sa ilang gantos, gikan sa Udiyo. Sa ito pa, nga sama yapon sa mo, nga antos, yapon kami sa mga Udiyo. Kaya nampo yung Udiyo nga dili mo dawat, gikan sa pagwali. Karon. Ang pangutana karon. Ang pangutana na kuha ni karon, gigingog mo sa samang mga butang, gikan sa inyong katigulungsod. Ang pangutana karon.
kinsa man ang nagluto sa SDA nga Kito bago ako. kinsa Sa isde, sa panahon karon isde, wa pa joy wala di ay. Sato ba wala man diri mo gilutos, wala mo nagmaawaton. Wala mo na maawaton. Lagi ito bago na ako ha. Ang unang Kristiyano, sa first Christian ha, naming gawat sa pagluran gikan sa mga iglesia sa Saudiya, nagiwali sa apostoles, sa mga apostol ni Apostol Pablo, pag-abot sa Roma, ilutos ang mga naminaw sa naminsay sa may balita. Unsa inungdan anong binuha sa Roma? Unsa inungdan? Unsa inungdan? Ilutos sa minasa, tubagas ako po sana. Unsa inungdan? Tubagas ako. Oh. Wata ko tubag, ilutos sila tungod kay ang Roma dili gusto nga ang Kristiyano mulukop din sa Roma nga lugar. Okay, duman nato ang Roma sumala sa Daniel 2 ay kaupat na gingerian mo ang Roman Empire. Asa nga bus? Nga Roman Empire ang gipasabot. Asa man? Okay, kani siya ang Roman Empire dili ni sa history sa history. Kaganda ang history. Kato ba inyo na lang ng Sige, paminaw sa kuha. Ang sa 70 sa diya nga nag-insahin ang apostol, ilotos si Apostol Pablo dito sa Roma. Gipatay, kitang lungguan ng ulo. Usang tuliga, 768 tayong na 70 sa panahon ni Emperor Nero. Okay. Sunod, si Apostol Pablo sumala pa sa extra material history. Peter was crucified upside down. Asa in Rome, sa Roma. Okay. Iluto sila sa tuwiga. 70 AD. Laruan. Matod nimo si Pedro gilotos gilansang sa Gilantay, gilantang gibali ang cross. Anay tabi na. Sa extra biblical material. Di. World story, basa na. Ako mo tana asa nahitabo. Ito sa Roma na sa Yapon. Sa Roma. Okay. Sa ato pa. Ikaw mismo nagkumpirma karon na si Pedro nagkatog Roma. Nakatog Roma pero gipatay. Okay, good. Wala gyud wala na. Karon kay matod sa imo. Karon kay matod pas ni Richie Abayon nga imong kauban. Ayaw sana kay hay mo kwento ha. Wala daw nakaadto og Roma tinuod lang giingon og bakakto. Ayaw sana wala si si Pedro nagminsay sa Roma. Karohon sa nako kay matod pa sa ilang gisaysay. Kauban na nimo. Ikaw pastor ba ka? Ha? Dili ko pastor. Membro ako, ubos ako sa iglesia, nagtuon yapon tama nimo. Ubos ra ka dili ka layman. Liman. Layman. Karon. Dili pastor mo pastor kay. Kay layman man ka. Pangutanong ba ka, isip ko sa kaliman, tug-ani ko sa tinuod, ang giingon sa imong kaubang sa Richie Abayon, nga wala nakaadtog Roma si Pedro. Insakto to tayo. Pero bago ako, si Pedro nakaadtog Roma, pero gipatay. Inyong napati ang tulumanon, dialogo sa pagtuo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.